mixer kay naano mo ko dump truck. Unya siya ra may isa. Dapat tani siya amigo mixer. Mao nang si G-Prox karon mamasko. Mao nakasuot na kani og Santa hat no. Karon nagpaabot ako nga mongitngit kay pero dili kay ulo inig pamasko niya. Magdula sa kudri abi magpaabot sa akong mongitngit. Ngeng! Ngeng! Pero taysa, murag mas nindot man siguro og magsayo bay kay para dako og agi, para dako og income. Mas mo na ko kay para dako og kita kay hapit na mo hapon. Wato na ko bre. Ako G-Prox, ako G-Prox. Ay, taysa, wala mo ko'y dala props di ay boy. Ay, hala, kanay ko ayan. Murag pwede na siguro ni ba kay para og napoy iro wag pasamang-samang, pwede na ko bunalan. Wato na ko be. Jingle bell, jingle all the way. La! Tura na ay tao. Mamasko di ko na niya kay murag kwartahan man na siya og porma kay madam-madam man. Murag dako siguro ni gatag si madam ba. Ako aning kantahag pinanindot ako nga kanta be. Daw be. Dam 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 dam. Oo, unsa man? Hala, cute lagi na imong bata dam. Liwat sa imong ato. Sure ba? Na lagi. Tanawa oh, cute kayo dam. Pero pwede ko mamasko dam. Ay, murag jamming ra jud ko nimo ba? Para makapamasko ka. Alangan, hapit ay Pasko dam no. Malabot, maluoy ka sa kwadam kay para makapalit lang kung para sa niya ako ang dulaan dam no. Mamasko na ko dam. Sige, kantahi ko. Sige dam, unsa may request nimo? Ah, masig unsa kanang pinakanindot nimo nga kanta. Sige, sige dam. Pasko na naman, okay tuloy ng araw. Paskong nagdaan, tila ba o kailanman? Ay, wala mang kabuhay-buhay. Ay wala di ay ha? Trixan, may pagkitaan ka ng uwagan nga sayaw be. Pasko na naman, okay tuloy ng araw. Paskong nagdaan, tila ba o kailanman? Oh, dara okay, murag kahilakon mang bata nahadlok sa imong naong. Be, ambi be. Salamat kayo ani ha. Sige, way sa pa yan. Wala, 100 bay. Ulagan ako bigay basig buyon pa ning madam. Naka 100 na dyan si Jeep Rocks bay. Easy man eh. Wanto na ko sa unahan be. Hala. Maam na katong silingan na mo. Oh. Nagtahi-tahi lagi na siya. Unsa man na yang gitahi? Baggy pants? Eh, pangit mo kayo ng baggy bay. Dili mo na uso karon kay dako kayo og tiilan. Kini mo uso og jumper. Wow kayo. G-Prox, G-Prox, wow og jumper. Wato na ko biya ko na napamaskuhan na silingan na mo nagtahi og baggy pants. Dam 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 dam. Unsa man? Wow lagi na imong baggy pants dam. Wow ka na suoto nimo ba? Uy, ako gay gitahi no para ubagay sa ako. Mas mulami na imong pagtahi-tahi dam og kantahan na to diri og Pasko-Pasko. Eh, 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 mo kanta man ka? Mukanta ko dam kay para ma ipadayag na ko ako ang nindot nga tingog ba kay para mahuman na nimong tahi. Pasko na naman, okay tuloy ng araw. Paskong nagdaan, tila ba o kailanman? Eh, yabag man kana dong lain nga kanta. Ay, yapag kaya? Kanang lahi nga kanta be. Jingle bell, tayo ni Isabel. Giputos og papel, gipusel-pusel. Hey! Jingle bell, tayo ni Isabel. Giputos og papel, gipusel-pusel. Hey! Ah, wala gyapon, yabag gyapon kayo. Gipusel-pusel. At ang kwarta na may humanan ako kanta. Ha? Nga dito'y bayad. Oh, naa, oy! Talent pe! Wala nang ko'y libre karon sa kalibutan ba? Talent pe. Maura jud yung matag sa imo ah. Ha? Unsa man eh? 1 centavos ra man eh! Unsa man eh? Dili man eh kapalit og kindi! Ah, grabe reklamador kay bay. Pasalamat gyud ka kay gihatagan.